Mayong buntag no, may buntag sa tanan no. Good morning to everyone no. Doon na tay nining kabuntagon. Na ko share ninyo mga kagilaan des kangina no. Word of God na to share about salvation no sa inyong mga kalag no. Salvation to your soul. No, sa di pa kumuadto sa mensahe magampo ko, Lord God, salamat ng taknas kabuntagon tagay ukalan verse pagsabot ini sa inyong pulong dihay ko sa mong balang espiritu dayon kasabot kami sa ano nga paagi ng pulong masabtan ang kalawasan ng mong gihatag nga libre sa tagusa sa mga kahanginan makasabot sila Lord tagay sila pagsabot amahan sa mong pulong kumahay mo Lord tagay kalig-on pa sila ko sa kalapasan na imo sa pulong sa tanang gitugyan salamatan ka sa ngalan ni Jesus amen. Ingon ang pulong sa Ginoo sa ka bersikulo ang atong kuan og pagtulunan no diha sa Romans chapter 10 verse 1 the Bible says sunda lang sa inyong mga mata ako lang magabasa. Brethren, my heart desire and not free desire prayer to God and Israel and that they might be saved no mo na isulat ni Apostol Pablo diha sa iglesia sa Roma nga gisulatan gina sila igsuon no ang akong kasing-kasing desire sa akong kasing-kasing nga unta ang mga isig ka Hudiyo kini si Apostol Pablo kay Hudiyo man no mao na nga iyang gipre ang mga isig ka Hudiyo nga unta sila mga luwas no nga ingon diri in God for Israel and they might be saved kini mga Hudiyo sa Israel nga adunay tinguha si Apostol Pablo mao na bitaw nag-ampo sa Apostol Pablo kining mga Hudiyo sa Israel nga isig ka Hudiyo nga maunta sila mga luwas they might be saved no? Kung sa may buhaton sa tao aron siya maluwas no mana nga dili gyud siya maluwas sa iyang binuhatan kay tungod sa atong pagkamakasala ingon da sa Roma 3:23 for all have sinned and come short of the glory of God. Mao na nga unsaon nato paningkamot kay ang atong sala sama kana sa hugaw sa trapo. Naingon da sa Isaias no nga sama ra sa hugaw sa trapo nga nahugawan ang atong sala nga standard sa Ginoo dili gyud ta kaabot nato sa ginarian sa Dios. Bisan unsa pa nato paningkamot magbuhat agmayo dili gyapon magyapon ta maluwas. Nganuman dili man maunay paagi nga kita maluwas. Ang paagi nga kita maluwas ang bayad sa sala gyud nato mao ang kamatayon nagingon sa Romans 6:23 for the wages of sin is death but the gift of God is eternal life through Jesus Christ our Lord no ang bayad sa sala mao ang kamatayon ngadto sa impierno unsa may buhaton sa usa ka tawo aron di siya matumpawak ngadto sa impierno. Number 1 is repent your sin unto God and accept Jesus Christ a personal Lord and Savior. Manay buhaton sa kamakasasala aron dili siya matumpawak ngadto sa impierno kay mao kanang ikaduhang kamatayon kanato. Ang una nato mamatay mao ang atong lawas no. Manay permiro mamatay nato ang atong lawas mo pauli kining abog ka gikuha abog ka pauli. Mao na nga kung mamatay ang tao mao nang ipahiluna ang lawas pero ang kalag wala na diha sa iyang lawas mingbiya na. Mao na ang kalag importante maoy maluwas kanato makagilaan sa kanginan og diha nagingon diha sa katapusang verse no nga but the gift of God is eternal life through Jesus Christ our Lord. Mao na nga kabaton kag kaluwasan makabaton kag kinabuhing dayon diha nga imo giangkon si Kristo nga imong bugtong personal manluluwas sa imong kalag. Ano man aron di ka matumpawak sa ikaduhang kamatayon no kay ang ikaduhang kamatayon mao kana ngadto sa ang imong kalag mao nay isugba ngadto sa impierno mao nay maglangoy-langoy ngadto sa impierno mao nay ikaduhang kamatayon lake of fire adto na ka sa lake of fire mao na nga sa samtang buhi pa ta mangandam tandaan ngano man dili man ta makahibalo kung unsa tang oras sa mamatay unsa nagingon bitaw sa Amos 4:12 makiglaan das kanginan na pangandam kamo sa pagmangatubang sa inyong Dios unsa may andam mo nato mga butang ba ning kalibutan na mga negosyo mo show up ta saon nato pagpalambo sa atong negosyo mato nang giandam pero wala ta magunahuna sa atong kalag asa paingon ang atong kalag human sa atong kamatayon
mana nga kinahanglan mangandam ta siguro na to ang kalawasan sa atong kalag ano man makasiguro man ta tungod sa gibuhat ni Jesus Christ dito sa cross Kalbaryo gibayran ang imong sala pinaagi siyang kamatayon dito sa cross sa Kalbaryo makahilaan das kangilan mao na nga baangko nimo ang kinahimong dayon sa diha nga imong gi-accept si Jesus Christ nga imong maluluwas sa imong kalag mana makahilaan we are a great privilege nga nakadungog ka sa pulong sa Ginoo karon paminawa ang pulong sa Ginoo aron makabaton kag kaluwasan kay walay laing pamaagi ang kaluwasan dili pinaagi sa buhat dili sa pag-anib sa reliyon kundi ang paagi lang the only one Jesus Christ no imong tuhuan si Kristo nga namatay gilubong na banhaw sa tulo ka adlaw para ikaw maluwas makamaton kag kaluwasan kay wala pa namatay si Kristo sa imong sala maimperno tatanan nganuman walay nag-offer sa kamatayon walay nagbayad sa sumong sala mao nang dako natong pasalamatan nga ang Ginoo gipadala sa Dios sa Amahan ang iyang buktong anak diri sa kalibutan aron pagtubos sa atong mga sala kagilaan sa diha nga mosalig ka ni Kristo maluwas ta kay naingon da sa Juan 3:16 for God so loved the world that he gives only begotten son whosoever believeth on him should not perish but have everlasting life nag-ingon da should not perish take note sa diha nga modawat ka ni Kristo mosalig ka diha ni Kristo imong angkunon si Kristo nga imong bugtong personal maluluwas dili na malaglag imong kalag ngadto sa impierno kun dili moadto naglangit nganuman nag-ingon da sa katapusang praise but have everlasting life makabaton kag kinabuhing dayon unsa man ang kinabuhing dayon langit nga mapanag-iniya nimo sa laway katapusan sa diha nga imong giangkon si Kristo nga imong maluluwas sa imong kalag makigilaan sa kanginan paminawa ang pulong sa Ginoo dili kanat not religion nga maluwas ka kundi the only way nga maluwas ka Jesus Christ kay naingon da sa John 14:6 Jesus said unto him I am the way the truth and the life no man cometh unto the Father but by me mao na makagilaan pamalandungi ang pulong sa Ginoo dinhi lang kutob hanginaut ko nga nakakuha mo mga pagtulunan ni kabuntagon magampo ta Lord salamat sa pulong in Jesus name I pray amen.